DXDC Tatak RMN. Kasama uban nato karon og sa kada Biyernes ang PhilHealth 11 si Ma'am Clea Guevara. Ma'am Clea, maayong buntag, ma'am. Buntag, Ma'am Michael, and good morning sa tuwa mga tigpaminaw. This month po, ma'am, is National Kidney Month, no? Gisaulog karon sa ato alabi na sa Department of Health. Pahinumdom kini sa atong tanan, ma'am, nga importante gyud kaayo ang pag-amping sa atong mga kidney aron malikayan ang mga sakit sa bato og syempre, ma'am, aron dili magresulta sa complication sama sa dialysis, no? Though dunay package, Ma'am Clea, si PhilHealth ana, pero dili man gyud ta mangayo ana, ma'am, no? Mo nga maglikay gyud ta anang sakit, ma'am. Before ta mo adto sa inyong PhilHealth package, ma'am, pwede ba minimo hatagan, Ma'am Clea, og mga butang, no? Mga rason kung ngano hinungdan ngano nga magkaangkon og kidney problem, ma'am, ang usa ka tawo, ma'am, para makapahinumdom pud ta, ma'am, sa atong mga tigpaminaw og sa atong mga PhilHealth members, Ma'am Clea. Yes, Ma'am Michael, no? So, sakto to siya. Aduna kay mga packages good for kidney diseases. So, covered na siya sa to ang mga PhilHealth benefit packages. Pero sama sa imuang gingon, Ma'am Mais, no, nga masing aduna tay benepisyo nga madawat, ang atuag yung goal, no, or target is dili maka-avail ato mga miyembro, no, dili magkaroon og inani nga mga sakit ato mga members. So, base sa to ang nakuha na research, Ma'am Michael, no, or data, aduna tay ginatawag na risk factors. Mo kani ang hinungdan, no, or mga causes nga naka-increase sa imong risk na magkaroon og chronic kidney disease. So apil na kini ang ato ang mga kaning mga sakit, ma'am, no, common medical conditions like diabetes, high blood pressure, heart diseases, no, kung nataani. Isa lakip sa po, Ma'am Michael, ang lifestyle, no, kung bata sa smoking o kaning mga pagkaon, no, nga dili healthy. So kani mamay sa please yun, no, ang ato ang risk of kidney disease. Apil sa po or lakip sa po mamay sa kanang medications matakbal na makadakit sa kidneys kung nakinhanglan yun na konsulta yun sa doctor, no, before we take any medicine. Yes. And kaning family history po of kidney disease and also its strong risk factor na to have kidney disease. All right. Sige, ma'am, medyo na ay putol-putol ang imuhang linya, ma'am, ha? Atos ang iplastar ka, diet lang yun kayo, ha? Serbisyong straight to the point. Palihog sa daw ko diha Radyo Manrinig kay magpahinumdom na lang sa una ko, no? Sama sa giingon ni Ma'am Clea kanang mga pagkaon, lifestyle, mga unsa pa nato mga kasamang rason, no? Nya di pa gyud magpa-check up. Naman tay libreng check up. Adto lagi mo sa Life Extension Medical Clinic kay libre ra gyud dito ang check up, mga kasama. Nya ay mo kabalaka kay mga professionals gid, mga doktor gid dinhi sa Davao ang mo check up ninyo. Asa ganing na, ma'am, ang ilahang clinic na sa Corner C, Bangoy o JP Rizal Street, Davao City. Okay? Pwede po ninyo nga tawagan ang ilang number 0917-318-1185 para makasiguro mo na ano niya. Everyday po, nanay and tatay, doon na sila'y discount pera sa itong mga senior citizens. So kinahanglang i-avail good ninyo ni mga kasama niya. Makapalit sa mo dito sa ilahang Life Extension Vitamin D3, no, authentic ni kasama. Doon ay 1,000 IU matag soft gel. Pinakataas ni kumpara sa mga available karon sa merkado. Kini kasama delikalidad, limpyo og scientifically formulated nga klase sa vitamin D3. Doon na po ay therapeutic claims and effects kasama. Usay kalimot, tumar na sa Life Extension Vitamin D3 og adto na sa Life Extension Medical Clinic kasama i-avail ang ilang libreng check-up. Serbisyong straight to the point. Alright, I think okay na si Ma'am Clea atong balikan mga kasama si Ma'am Clea Guevara. Hisgot gihapon ta mga kasama og kinibang kalabot sa atong kidney, ha? So ganina, mga na-mention ni Ma'am Clea ang mga rason nga nung makaangkon og kidney problem ang usa ka individual. Daghan yung kay reason mga kasama. Actually, kanang moabot na bitaw ta sa punto na magdialysis, kanang kuha na gyud. Grabe na gyud ang kondisyon sa ato ang mga organs ana, no?
Lisod labi na mga kidney, mga atay nato. So kinahanglan yun of course basic ra gid kaayo exercise. Exercise, pagkaon og healthy food, no? Pagpahulay, mga na siya mga kasama mga healthy na mga panginabuhi, no? Atong lifestyle atong usabon. Mara gid na siya kay di ta gusto mag-avail maglinya aning nagdialysis, no? Pero daghang mga factors kasama yan. Nasayod ba sab mo? Recap lang gamay nga ang Pilipinas ikatulo ta sa tibuok nasod, no? Ikatulo ang Pilipinas sa tibuok nasod nga dunay pinakadaghan nga kaso sa kidney diseases mga kasama. Since 2017, wala daw ni siya ubos-ubos. Mao nga daghan pod kaayog naka-avail do. Maayo man nga naay naka-benepisyo aning mga package sa PhilHealth pero maglikay gid ta ini mga kasama. Matong balikan si Ma'am Clea. Ma'am, good morning again, ma'am. Yes, ma'am. Morning, test mag-loud and clear na, ma'am. Yes po. Sige ma'am, atong sulayan ma'am Hana. Mention naman nimo ganina ma'am no, mga rason niya. I believe ang mga tigpaminaw nato ma'am, aware naman sila ini. Nagpahinumdom pod ang Department of Health na kinahanglan gyud healthy diet, exercise, mo inom og tubig, labi na kung daghag mga nainom nga maparat or mga soft drinks no aron dili mo resulta sa complication sama sa dialysis. Pero Ma'am Clea, si PhilHealth ma'am, unsa gani package nga atong ikatunol ma'am sa atong mga members ma'am kuno galing naa na gyud ta ani nga kondisyon, ma'am? Yes, ma'am, myself. So, time tayo no, sa ato ang National Kidney Month. Ato ang PhilHealth, no, gi-improve na to ang hemodialysis session. So, nahana tayo 156 hemodialysis sessions covered. So, dako gini siyang kabaguhan, ma'am, myself, no, kay dati extension lang of 45 days, no, on top sa to ang existing pang 45 days limit kada tuig ang covered for dialysis. So total of 90 days lang ang gina-cover nato. But karon 156 session ang ato ang covered. Dili pa appeal diri katong 45 days limit sa miyembro kung ugali man nga ma-admit siya for another illness, no, or sakit or diagnosis. So PhilHealth covered na to ang hemodialysis 2,600 pesos ang ato ang case rate ana per session. Alright, sige po. So, kini ma-avail sa, asa gani ni ma-avail ma'am sa atong mga members? Kani ma-avail no sa to ang mga members sa maski asang accredited na Okay. facility, no, whether hospital man na siya or freestanding dialysis center or mga ambulatory surgical clinics na any facility nga nag-offer og dialysis package or dialysis session na accredited sa PhilHealth. Sige po. Naman tayo list, ana ma'am, no? Tama ba ko? Murag naasan yung website, ma'am? Tama ba, ma'am? List of facilities, yes, Opo. ma'am, nice, no? Dagan tag mga list of facilities available sa to ang website or official Facebook page. Sige, ma'am. Salamat kaayo, ma'am. Unya, syempre, ma'am, ang maka-avail ani mga members. Ma'am, what if, ma'am, karon pa ko na nahibawan, ma'am, ba nga kinahanglan day nako ni kay dili pa ko member. What if, ma'am, karon pa ko magpa-member? Pwede ba na siya, Ma'am Clea? Yes, pwede kaayo, ma'am, myself, no? Kay Okay. sa PhilHealth immediate eligibility naman ta. So automatic na gid ta maka-avail sa to ang mga benefits. Kung dili pa man ta miyembro, no, so kailangan lang dita magpa-register. Kung kailangan nata mag-avail, no, so immediately register lang gid para gamit ta na to ang benepisyo. Yes po. Sige, ma'am. So, salamat kayo, ma'am, kay na ay PhilHealth, no, nga sama sa tong giingon kaganina, dili kita gusto nga daghan tag pasyente ini, pero unsaon man nato nga nabutang man ang Davao City sa rank 3 sa tibuok nasod nga dunay pinakadaghang kaso sa kidney diseases, no? Pero naadri ang PhilHealth. Sige, ma'am, pahinumdom nimo, ma'am, sa atong mga members o napamoy mensahe pahibalo, ma'am, sa atong mga PhilHealth members, ma'am. You have your time, Ma'am Clea. Yes, ma'am, nice, no? So una sa tanan, hopefully nakatag-tampag, no? And good news dito sa to ang mga miyembro, labi na sa to ang mga dialysis patients. May labot ani ato ang enhanced dialysis package. And sa katong mga miyembro nato, no, ginauhag yapon nato sila nga magbayad silang contribution kay ting bayad na pud karon, mamay, no, deadline na to karon actually. Yes. Karong adlaw gid mismo. Yes. So for the second quarter na siya, mamay, sa to ang mga direct contributors. Di ta makalimot og bayad sa to ang PhilHealth contributions. Pwede na siya sa to ang mga opisina, di kaya sa to ang mga accredited bayad centers or online, no, sa to ang
PhilHealth member portal. All right. Ma'am Clea, salamat kaayo ma'am. More power sa PhilHealth. Until next Friday, ma'am, kung doon ay pangutan ng atong mga members. Salamat, ma'am. Yes, Ma'am Maisel, daghang salamat. Maayong buntag sa tanan. Si Ma'am Clea Guevara kasama kada Biyernes. Gina, obonato din sa serbisyong straight to the point. Radyo Man. Hello mga kasama, please ayaw nga i-like o mag-subscribe sa atong YouTube channel sa DXDC 621 RMN Davao.